Tan Hugawan. Si Tan kay usa ka bata nga nagalabay sa iyang basura bisan asa. Ginalabay niya ang mga basura sa kanal o bisan sa gawas sa ilang bintana. Kanunay siyang ginasultian sa paglabay sa iyang mga basura sa basurahan. Apan murara siyag walay nadunggan. Usa ka gabiin ni ulan ug kusog. Natulog si Tan atong mga orasa. Nibangon siya kay nakadungog siya og gubot sa gawas sa kwarto. Iyang nakit-an iyang igsuon og inahan nga namoblema sa mga basura nga naanod sa baha. Hala, mao ni ang mga basura sa gawas. Iyang nahuna-hunaan nga mubalik di ay sa iya ang mga gipanglabay niya nga basura sa palibot. Sukad adto ginalabay na ni Tan ang iyang mga basura sa basurahan ug nalipay ang inahan niini. Karon ginalabay na pud niya sa tama ng basurahan iyang mga basura. Sa malata ba kini residual, mabuak o ma-recycle. Mga bata, atong ilabay sa tama nga basurahan atong mga basura ha. Sukad ato, dili na siya hugawan. Siya na si Tan Buutan. Salamat sa inyong pagtanaw.